Okay. So kagabi ang ato ang na bilin nga tawag ining ka topic is about katong kagabi kay kuan man to tawag ining unsa na kanang nagsilbi asa nagikan ang pagtuong Katolika. So karon ang atong topic is unsa di ay ang pagtuong Katolika. Kay kini ato ni klaruhon kay daghan mo gyud kay Katoliko nga nibiya og tawag anang Katoliko niya pagkahuman ibalan sa lang sekta mingon sa Katoliko pa ko palahubog kay ko, Katoliko pa ko kawatan kay ko, sa Katoliko pa ko himabay kay ko, sa Katoliko pa ko sugarol kay ko. Ang ipasanginlan sa ilang kadautan ang simbahang Katolika. So muna to ang klaruhon kung unsa di ay ang pagtuong Katolika. Maayong gabi Sir o Ma'am Chinchin na Vlad, ang paya Sir RJ, maayong gabi nimo. Mangutana unta ko ana may maayong nga gamitan na Bible ano siya kung asa may maayong gamitan na Bible ang Old Testament or ang tawag anang New, mas maayo gyud sir na tawag ma'am or sir Chinchin na Blade, gamiton nimo Old and New Testament kasi syempre mo man na ang Bible. The term Bible is from the word bi and biblia, but pasabot the two testaments. So kanang duha ka testamento ang mo na ang nag-compose ni anang baong gitawag og Biblia niya. Pinakamayong gamiton nimo ma'am is katong Catholic translation. Ngano man kay ang Catholic translation man go dili magud siya bias. Unlike sa mga Protestant version nga tawag anang mga edition nga mga Biblia, puro gid siya Protestant tawag naagud siya naglimin ba or naay nagpaluyo ba nga Protestant thinking nga ilang gisuksok diha sa tawag ng ilahang Biblia nga ilahang i-translate. Sa kuha rin, nagagamit ko Bible translations from the different denominations, nga naman kay part na sa kong gihimong reference. Pero wala pasabot nga, mo na ako ang ginagamit ka Biblia. Ang atong ginagamit ka Biblia, ako is the Douay-Rheims version ang ginagamit. Dili itong tawag anang kuan sa abot sa pag-ampo, Douay-Rheims ang gamito na ako. Karong tawag ining gabi una, ato itong ipadayon. So, unsa di ay ang pagtuong Katolika. Kagahapon, asa nagikan ang pagtuong Katolika. So karon unsa di ay ang pagtuong Katolika. So kining maong pagtuong Katolika sumala pa sa mga liki nga namiya simbahang Katolika. Pasensya na mo kayo sa mga termino ha. Kaya tawag anang naanad na maguguana ang ana nga tawag anang termino ba. Kadang ato ang tinamban mga termino para dali ko ninyo masabtan. Sumala pa sa itong mga kigsuunan nga mga liki niliki ba ni Siak sa to ang pagtuong gitawag og Katolika. Ngon pa nila nga Katoliko kuno daot kuno ang pagtuo. Sagad sa pasanginlan sa ilahang kadautan. Sila naghimo ang simbahang Katolika mo idaotan. Nya nganong tawag anang ilahang gipasanginlan kay kuno ang simbahang Katoliko daw kuno libre gid daw libre kayo, luag gid daw kayo. Mo nang tawag anang makahimo daw sila og daotan, alibay man na. Pag yung alibay gani, it is a weakest argument. Kuha na siya tawag ng rason na mga pinakakuyang. Nga naman, kaya namin gingon nga the end does not justify the means. So, dili nimo pwede nga ihatag nimo tong tawag. Bisan pag ang imong intention nga maayo nga, di mo ito makabuhat o di pa ako Katoliko. So, buti pasabot, ang imong gipasanginlan, ang simbahang Katolika, sa imong pagkadautan, samtang Katoliko ka pa. Muna usahay ka nang maminaw ba ito wali-wali sa Katoliko pa ko palahubog kay ko sa Katoliko pa ko kawatan kayo ko sa Katoliko pa ko ingon ani ko kadautan. Kung ato ang tan-awon ang hinungdan sa ilang pagkadautan is ang ilang pagkakatoliko. So but kay nang dako. Ngano unsa di ay ang pagtuong Katolika? Ang pagtuong Katolika nga ato ang tawag ang gihuptan pinakauna, pinakasentro nagtuo ta nga naay Dios. So, pag mutuot nga na ay Diyos, naturalmente, maningkamot ta sa pagsunod ni ining Diyos nga ato ang gitawag o gituuhan. Kining Diyos nga ato ang silbi gipasakupan ba? Or tawag anang ato ang gisimba. So, ang simbahang Katolika mao nay pinakaunang Kristiyanong pundok nga nagtudlo nga naay gitawag og Diyos. So, kay nagtudlo man siya nga naay Diyos, sila, sumapan nila, pailuhon ta mo sa Diyos kay para mabag-o ang inyong kinabuhi. Mo ilang mo og budawat sa Dios, di ba? Moingon na sila, dawaton ninyo si Kristo, isip personal nga manuluwas, luwas na mo, gipangluasan ra mo. Wa man as Biblia nang dawatan ninyo si Kristo isip personal nga manuluwas, wa na sa Biblia imbento na sa mga tawag anang engkantong sulpot or engkantong nga mga fundamentalista. Wala na sa Biblia. Ang naa sa Biblia, tuuhan nato ang Dios, tumano nato ang kabubuton sa Dios.
sa unsang pagihaman nga tumano nato ang kabubuton sa Dios, musunod ta sa pulong sa iyang gitawag og anak. Unsa man ang gipamulong sa iyang anak, ang giingon niya ang musulod agi nako makabaton og kaluwasan. So buot ipasabot kung musulod ta niya, makabaton ta gitawag og kaluwasan. Nya kung mubiya ta ni ining maong simbahana, mubiya ta ni ining maong Kristo, ingon pa niya, ang musulod nako, ingon pa ni Ginoong Kristo sa Juan 15:6, si bisan kinsa nga dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga, putlon ibalibag balaya hangtod kini gitawag og daupan. So unsa man ang giingon niya nga musulod nako, it refers to his church. Kung ang Ephesians chapter 5 verse 23, ang ingon ni San Pablo, ang paniya, huwag ini si Kristo ang ulo, ang simbahan mo ay ang lawas ug siya mismo ang manluluwas ni ining maong gitawag og lawas. So buot ipasabot, makita nato nga kung tinuod ka nga nag-ilag Dios, kung nituo ta, kung tinuod ang Katoliko nga nag-ila sa Dios nga gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, di gyud ka mohimog dautan. Nganuman kay ano gyud Dios? Hadlok ta nga na ay Dios kay sayod ta nga ang Dios nga ato ang gitawag og gituuhan, mupanis na, musilot na sa mga tao nga nagasupak sa iyang gitawag og kabubuton. So ingon ana ang atong kuan. Ingon ana ang ato ang tawag ining ato ang gitawag og pagtuo. Dili mata pareha sa ilang pagtuo nga kung kini tuog Dios luwas na sila dili oy. Sa ko nang giingon gipangluasan ra mo. Dagko sir ka ng luas ninyo kasi gi mo ingon nga luas na mo. Kaya nga tuang pagtuo ni tuo ta nga na ay Dios atong subayon ang iyang gitawag og kabubuton. So ang pagbiya nila sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana sama ra nga ilang gibiyaan ang gitawag og Kristo. Manang sa Sirak kapitulo 1 bersikulo 28 ato ang tawag aning basahon ang santos nga gitawag og Biblia, mga kaigsuunan. Ato ang basahon na Sirak 1:28. So ingon ani ang atong gihuptan isip sa Katoliko. Kaya kung wala ni pasabot Katoliko lang kasingalan pero dili Katoliko ang imong gitawag og pagtuo. Ingon dinhi 28, pagmatinumanon diha sa pagbansay sa imong relihiyon sa pagsimba nimo sa Ginoo, himuak kini sa tibuok nimong kasing-kasing. So buti pasabot makita nato nga kanang moingon sila nga palahubog ko dautan ko sa Katoliko pa ko but na inyo hara nagihimong taming aron ma-justify ninyo nga kuno wa mo nasayod sa inyong gibuhat. Pero diha pa lang daan na makak na mo. Nganuman kay ang magtudlo og Dios di gyud na magtudlo og kadautan. Never gyud mahitabo nga ang simbahang Katolika magtudlo og kadautan sa iyang sakop. Nganuman kay ang kadautan mo adtong kalaglagan. So ang itudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kadtong pagtuo nga gitukod sa tuang Ginoong Kristo og maoy angay huptan sa tanang mga sakop ni ining maong nga gitawag og simbahan na. Kay kung mubiya ka ni ining mong simbahan na samar lang nga imong gibiyaan at kabubuton sa Dios. So kanang mingon sila nga palahubog ko sa Katoliko pa ko, palahubog na kandaan. Sa Katoliko ka pa. Dili tungod kay nahimo kang palahubog tungod sa pagkatoliko kay way pari nga nagtudlo nimo nga maghubog-hubog ka. Way pari nga nagtudlo nimo nga mangawat ka. Imo gyud nang kinaiya. O ba't kung makikatubang ko na nila, sa Katoliko pa ko kawatan kay ko. Sige. Sa una na priso ko sa una. Unsa may nakapapriso nimo ang imong pagkatoliko o ang imong pagkakawatan? Ingon siya akong pagkakawatan di makapriso, di daotan ang pagkatoliko. Ang daotan ka ng mga awat. So napriso ka tungod sa daotan nga imong gibuhat, dili tungod sa imong gitawag og pagkatoliko. Di ba? So, bot-bot ng ilang ingon, tanawa na gwan na, kana magwali-wali ba ito sa kalsada? Kusod ba kayo mayroon na asimbahan Katoliko? Iyas, demonyo! Nga pagkahuman, kusod ka ng ilahang mga kauban nga magbit-bit o dagong sibot. Dito mga iyas Katoliko, so nabuhi ang ilahang pundok sa mga demonyo. Pagkampagaan na akong, okay, mamasa sa kubi. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.